Uy, Franz, nabi ako mga Exol. Patuyukan daw ka sa likod para makailapot sa imo ha. Ay, wala problema na yan. Naroon sa likod mo, kuya. Ayoko na po. Dol, alisan. Unsa pangalan mo, Dol? Yes, Francis. Ay, ikaw na, Francis. Ay, unsa mo ni? Yati mo! Tinarong mo na ako, ha? Na, mo matingalin nagiingon sa chika na mo nilang balay. Disuda po na mo tabok ko man taglatayan. Pero gugma man, tuho na ko ni. Si Arog di kaganahan sa kuha ni adto na jud ko sa inyong balay. Isig makakis lang ko nimo, wala na yung kansi. Ayo. Si Franz din day. Wala may mutubag. Ayo. Ayo. Buing kinsa may nangayo. Sagit mo noon. Ang misita, masiguro yung sa igsuon eh. Karon lang ang tawanan ka, iksa karon suba. Dayan! Insan mo rin tawanan yung namisita si mo, Dayan. Alaya, si Francis mo na iya. Butan ba yan na iya? Sa Dayan? Butan? Daghan ba kami mga plano si Unga ba? Tol Angelo? Nanapay namisita ka, Dayan, no? Nanapay tayo plano, ano ron? Kinsa na po na namisita sa imo, yan? Naunsa na po buya. Classmate mo na ako na. Butan biya na. Yan, pasunda na squaro na. Dito sa likod, ha. Unsa na po na ninyo iya? Kabalo na kayan. Huwag seryoso na sa mga, pasunda na sa mga. Uy, Franz, dayon. Uy, yan. Ganina na ko sa ikayo diri ba? Dugayan mo ng gawas, oy. Ha? Pwede na ba? Sige yan. Uy, Franz, nabi ako mga Exol. Patuyukan daw ka sa likod para makailapot sa imo ha. Ay, wala problema na yan. Naroon sa likod mo, kuya. Ayoko na po. Ay, naraday mo diri. May hapon sa inyo, ha, Dol. Ako na itong classmate, Dayan. Ilaagra po ko sa inyo, ha ba? Tol, kabalo na ka sa bahato na to ron. Tol, dating gawi. Dugay-dugay na ko kahit sa tao diri ba? Mao gay no. Ay, dayon diri no, dali. Dol, alisan. Unsa pangalan mo, Dol? Ay, ako na si Francis. Kabatse kong Dayan. Ay, ako na si Francis. Ay, ikaw na si Francis. Ay, unsa mo ni? Yati mo! Tinarong mo na ako, ha? 1, 2, 3, go. Wala may mutubag. Ayo! Ayo! Agay! Sina? Ako man tanggaling giingon sa kong 1, 5. Yaban. Syarog di ka mo. Ay, syarog di ka ganang sa kwasyo. 1, 2, 3, go! Alaya, si Francis mo na iya. Butan mo na iya. Tawanan na. Ay, 1, 2, 3, go. Tol Angelo, nanapay namisita, Tol. Ay, sa. 1, 2, 3, go! Kinsa na mo na yung namisita sa imo yan? Dili lang. Dili lang ba? Ito na sa camera, ha? Oh. Ay, ko na si Francis. Di ala na, mana ka. Ay, ko na si Francis, ha? Aksunan. Go. Yeah, 1, 2, 3. Yeah, 1, 2, 3, go. Yati mo! Magaling kang kupal ka.